Hello Pao, good morning. Yung kini siya na recording is para la sa imo, para lang maintindihan nimo ang account na ako explain. Now, ang investment nato is 23. Nag-ingon ka kanina kung gusto nimo i-invest ang 20,000. Pero may nakita ako na mas dako-dako ang income niya na 3,000 laang 3,000 laang 3,000 laang dagdag nimo sa imo 20,000. Muda ko na ang imo ang imo income total encashable. Now makita nimo dire na ang ways to earn niya is ang daily profit sharing, welcome reward, direct referral, indirect referral, peering bonus, unloading business. Wala sa income, wala na ako i-appeal ang indirect referral, pero makadagdag kag mga 1, 200, mga 500, 600 madagdag nimo sa 20,000. Now i-explain nako. First an encashment, first encashment nato minimum mauna ang safety net sa company kung kumbaga para dili ma malugi ang company. Ingon niya ang imo account, di ba, ang imo account mo income og ang imo 1k mo income og 1,500. Moingon ka isip nato baka malugi ang company. Now, ingon sa company, ang imo first encashment sa imo account, minimum in withdrawal nimo or encashment is 2,500. Yan yung minimum bago mo siya ma-withdraw, ma-encash. Yung second encashment natin is 500 up na lang. So, pag may pera ka 500 up, pwede mo siya ma-encash na. Now, yung 23,000 na investment, ang total encashable income na pwede nimo ma-withdraw after pagkatapos ng daily profit sharing. Yung daily profit sharing, alam mo na yun na hindi agad ibibigay ng company. Kumbaga every Friday of the week niyan ibibigay. Minsan nagbibigay ng 10 pesos yung company every account. So kung may 20 account ka, that's the beauty of multiple account. So minsan nagbibigay yung company 180 per account. So kung may 20 account ka o may 23 account ka, mas mauna ang advantage nato. Well, now start diri sa account number 1. Sa account number 1, ang income nimo ana is in daily profit sharing 1,500, welcome reward 300. Kada open sa account, every 1,000 may 300 reward ka. So 100 na direct referral. C2 and C3 direct na ni 1. So duhang iya direct, and ang pairing bonus na 200. Kung ihap nimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, ano na siya tanan, 10 na tanan. So 10 times 20 equals 2,000. No, sa tanan-tanan sa account number 1, income nimo 4,000 after DFS. Kumbaga, 'di ba ang rule is ma-encash nimo pag more than 2,500 na siya or 2,500. Now encashable na siya. Ang number 2, same sa number 2, same sa number 3 pod. 1,500, 300, 100, 100 and 200, and kini siya is a 5 pairing ka 1, 2, 3, 4, 5. So 200 times 5, 1,000. So 3,000, and then duha man na siya 2 and 3, so 6,000. Maupod ni siya ang number 3, number 4, number 14, number 15. Magyapon 1,500, 300. Ang ako giteknikan nako dire sa number 3, 4, 14, 15. Gitulo nako ang direct referral. Si 5 direct ni 3, si 6 direct ni 3, tama? 100 man nakada direct referral, og si 9 ako pud gi-direct kan 3 para lang ma-come up para lang ma-come up ang 2,500 para withdrawable na siya. So times 4 na headsman, that's 10,000. So i-add nimo siya, naa na siya 2,000 talaga ang imong 23 investment. Pero 2,000 may naa pa na sa indirect referral na 10 pesos. So ingon sa indirect referral is yung mga invite nito 3
may naa ka 10 pesos ana. So ang invite ni 3 may naa gihapon, mao na more than 600 ang mudugang diri sa 20,000 withdrawable nimo. Pero ang total income nimo talaga is 51,000. Total income ang makikita sa dashboard nimo. Ang makikita sa dashboard nimo, for example, di na ako makita diri nga account. Ingon ani. Kini siya. Ang makita sa na total income nimo is 64,000 or ang ako man na, pero ang withdrawable na is withdrawable na ang another 20,000 na ako ana kay more than 16 hits na ako, tsaka may mga downlines, may napasali na din ako. Mao na ang beauty of this business. So hapon nganong nag 51,000, siyempre ang every head of this account may income man na magkano. Ang income ana is 1,500 direct ana na daily profit sharing plus 300 na welcome reward, mao na naging 1,800. So siyam na kabuok, 9 times 9, that's 16,200. Same sa 10, 12, 21, 20, 23. Pero difference sa 6, 8, 7, and 19 kay 6 dire si 10 direct man ni 6, mao na nag-add ko 100. Si 12 direct ni 8, si 19, si 23 direct ni 19, mao na naging 1,800 dili 1,800. So i-total nimo ang 20,000 plus kini siya 7,000 plus 7,600, i-total nimo is 51,000 ang makita sa imo dashboard. So sa mauni siya. Kung may mga tanong ka pa, feel free para matubag ko, pero mauni ang beauty talaga pausa sa multiple heads. 23 imo i-invest, makuha nimo ang 20,000. So sali 3,000 lang imo gihatag sa company. Pero ingon ka gusto nimo makuha ang 51,000 tanan. Kung gusto nimo makuha ang 15,000 tanan, kailangan mo ang every account mo abot sa 2.5. So unsaon man nimo na ang account mahimog 2.5, ingon ana. Ang you, for example, kini siya ang imo account na usa lang na may 1,800, magdagdag ka lang og mga downlines nimo. Downlines two downlines lang na at least two account each. So kini siya si 24, 23 downline nimo siya. Computation ana is 2.5 na ang imo na one account you, or ang imo account na wala ni abot ang 2.5, mao na siya ang you. So 2.5 mao na ang imo encashable, so ma-encash na nimo na siya. So mao to ang computation. Kung may tanong ka ing naala ko pa, I'm willing to answer or to guide you diri na business. Trust me, dili ka malulugi, and kung malugi ka man walang problema, pwede ako muhatag sa imo nalugi. Pero worst case scenario dili ka malugi talaga, as in dili ka malugi. And then malaki ang imo potential na makatabang bud sa uban, makatakay kay kini siya daghan nag-ingon dili posible. Mao bitaw na ang akong kakilala, kakabaw ko na open-minded, maong akong pakitaan. So sila kung imo ma-explain sa ako gi-explain sa imo, simpre makaingon sila, okay, this is it, mugo ko ana. So kung imo kini siya i-explain pud sa imo barkada o sa imo kuan, sigurado mo income gihapon sila. Kung dili nila kaya 20, mag-start ta og 5 account mo ma-withdraw na nimo ang 2.5 ana, og ang total income nimo sa 5 account is 9,200. So mao la to Pao, ing naala ko. Bye bye Pao.